naman! Usay kalainan sa gwapo o sa pangit. Parihara man na, sir. Ano naman? Kung gwapo ka, hukay kwarta, di mo nga bonitong babae. Kung bati ka na, kaya dagang kwarta, bonitong babae. Lahi gud ang gwapo, wala sa daong pangit. Sa may nakalahi. Kaya og gwapo ka daghang chicks nga mukapyot. Ang pangit. Huwag mo kapyot, hagbong pa. Ang gwapo kay mahalin jud dayon ang gwapo niya, ang pangit mo dugay-dugay ba sir? Nganong madugay man? Kay wa may mulingi kayo, di ba sa gwapo ba nga makras dayon ang mga babae. Sila siya. Ang gwapo. Okay. Gwapo man siya niya. Ang pangit. Mangita pa sa kwarta kay para maka... Diferensya ka, sir. Kaya ang pangit, sir, huwag mo dool. Kung sa isda pa, dubok. Kung ang gwapa, sir, daghan mo dool. Daghan mo mamalit. Depende siguro, sir. Kay ang naamay mga tao yun nga gusto sila pangit. Kay para sa ilang purpose kung nga magamit para sa pangit. Siyempre, tayo ilang papultahan, basta peryahan na Ang gwapo. Okay. Kay daghan maganahan ang gwapo. Ang pangit nga naay kwalidad sa pagpangutok pero ang gwapo mas lami jud ang gwapo. Ano man? Kalami? Parehas ka ng basta lami siya. Mas madali mahalin ang pangit basta lami siya. Yung gwapo kung way lami, di siya dali mahalin. Aman!